Sa karaan kaayo nga panahon human gibuhat sa Dios ang kalibutan ug unya tungod sa kadautan sa tawo gihukman kini pinaagi sa baha. Ang mga tawo midaghan ug mikaylap sa tibuok kalibutan. Apan sa makausapa nalimtan nila ang Dios. Imbis nga mosalig sa iya, naghimo sila og mga Dios-Dios sa pagtuo nga makatabang kini sa ila. Gusto sa Dios ang tanan sa kalibutan makaila kaniya kung kinsa gayud siya, ug ibalik nila ang ilang kasing-kasing sa iya. Gani naghimo ang Dios og makatingalahan nga plano, ug gipili ang usa ka tawo nga ang ngalan si Abraham. Si Abraham mahimong usa ka importanteng tawo tungod kay pinaagi sa iya ug sa iyang mga kaliwat. Panalanginan sa Dios ang tibuok kalibutan. Apan sa nianang panahona pagpili sa Dios sa iya, si Abraham wala pa kaila sa usa ka tinuod nga Dios. Ang iyang mga ginikanan o katigulangan nagtudlo sa iya musalig sa mga Dios-Dios. Sa 75 na katuig si Abraham, namatay ang iyang amahan nga si Terah. O Abraham, ang imong amahan patay na. Kita na lang karon. Ug ang grabe pa, wala kita'y mga anak. Sarah, tinuig kitang gapakiluoy sa mga Diyos sa akong amahan, pero para sa unsa? Dili na ko maantos ang kaulaw ni ini. Unsa nga posibilidad nga kita mamatay? Nga walay kaliwat nga magdala sa imong ngalan. Ay. Abraham. Abraham. Oh, kinsa ka? Abraham, ako ang Dios nga labing taas, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gusto nako biyaan nimo ang imong nasod, imong mga katawhan ug ang pamilya sa imong amahan, ug muadto ka sa dapit nga akong ipakita sa imo. Biyaan ang akong nasod, ang pamilya sa akong amahan, pero ngano? Ikaw mahimong amahan sa halangdong pamilya, ug akong himuon ang imong ngalan nga bantog. Abraham, gusto ko himuon ka nga bantog nga nasod. Pinaagi sa imo, panalanginan ko ang tanang pamilya sa kalibutan. Tanang pamilya sa kalibutan? Apan kini dili nako mataros nga masabtan, o Diyos nga labing taas. Unsaon nako pagkahibalo nga kini imong buhaton? Dili ako parehas sa mga Diyos-Diyos nga inyo tanang gisimba. Ako ang Dios nga labing taas. Karon, biyae kini nga lugar ug adto sa yuta nga akong ipakita sa imo. Ginoo, dili nako masabtan nganong gipangutana mo ako niini. Apan kung ipakita nimo sa ako ang dalan, andam akong mosunod sa imo. Si Abraham ug si Sarah nagbiya sa yuta sa iyang amahan ug gidala nila ang tanan nilang kabtangan, mga kahayupan ug daghang mga ulipon. Abraham, pwede mo ba akong sultihan ahat ta paingon? Ug unsa ta kadugay mo puyo didto? Dili nako hibalan, Sarah. Ang akong hibawan ang Diyos nga labing taas nagsulti sa ako nga biyaan nato ang yuta sa akong amahan ug panalanginan niya kita. Panalanginan kita? Unsa nga mata nga panalangin yatag niya kanato? Ni usa ka anak, wala kita. Sarah, ang Diyos nagsaad nga maghimo siya dako nga nasod gikan kanako. Nagsulti siya nga pinaagi kanato iyang panalanginan ang tibuok kalibutan. Makatingad-an ka na nga saan? Sarah, dili nako hibalan unsaon pagpasabot sa imo. Apan kini nga Diyos talagsaon og tinuod. Ako nabati nga masaligan siya.
Ginoo, kami nang lakaw na sa dugay-dugay nga panahon. Unsa pa ba kalayo ang among adtuan? Abraham, tanawa ang imong palibot. Tanawa kini, tanang yuta. Nakita nako ang maayong nga yuta. Abraham, mao kini ang yuta nga akong ihatag sa imo. Tinuod, imong ipasabot kini tanang yuta. Oo, Abraham, kung diin ka gatindog, tanawa sa amihanan, sa habagatan, sa silangan ug sa kasadpan. Tanan nga yuta nga imong makita, ihatag nako sa imo ug sa imong mga kaliwatan sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan, kini tanang yuta. Sarah, miabot na kita. Abraham, unsa imong giingon? Niabot na kita sa lugar. Nagsulti pa ang Diyos sa ako ug miingon siya nga mao kini ang yuta nga iyang ihatag sa ato mga kaliwatan. Katingalahan gyud, di ba? Oo, katingalahan nga saan. Hay, kung naalang unta ko'y bata nga ginakugos. Hay, siguro, mutuo ko. Sarah, ang labing taas nga Diyos ang nagsaad ni ini kanato. Magsalig kita sa iya. Siya ang mag-atiman sa tanan. O Diyos nga labing taas, ikaw ang Diyos nga nagtawag kanako aron mo anhi dinhi nga yuta. Salamat sa imong pagpili ug pagpanalangin kanako. Simbahon ka, maluluy-on nga Diyos. Akong ihatag kining halad kanimo karon. Si Abraham nagbiyahe sa tanang lugar nga gihatag sa iya sa Dios. Gituuhan niya ang mga saad sa Dios nga gihatag niya sa iya. Apan siya ug si Sarah walay anak. Abraham, Ginoo, ikaw ba? Abraham, ayaw og kahadlok. Ako kauban mo og panalikdan kita. Ang imong ganti dako gayud kaayo. Ginoo, daghan nga saad ang imong gihatag kanako. Apan, unsaon pagkatuman niini kung wala pa ako'y bisag usa lang ka anak? Kung ako mamatay, ang tanan nakong bahandi ipasa lang sa akong ulipon. Abraham, hatagan kita og anak nga lalaki. Oo, gikan sa imong lawas. O Ginoo, unsaon nako kasiguro kini mahitabo? Abraham, hangara ang mga bituon. Maihap ba kaha nimo sila? Ingon ni anak kadaghan ang imong mga kaliwat. Ihapon ang mga bituon, sugdan nako sa pinakahayag nga usa. Usa, duha, tulo, upat. Oh, naihap na nako kana. Maayo pag magsugod kog otro. Usa, duha, tulo, upat. Si Abraham nagtuo sa Ginoo ug ang Dios nakamatikod gayod sa iyang pagtuo. Nalipay ang Dios sa iya ug gipahayag niya nga siya matarong. Abraham, nganong niya ka pa sa gawas? Oh, Sarah, ang Diyos nakipagsulti sa ako. Giingnan niya ako nga mudaghan ang akong kaliwatan. Siya miingon nga aduna ko'y anak nga lalaki, gikan sa akong lawas. Abraham, naghuna-una ako tibok gabi. Hibalan nimo nga sa akong edad, imposible na. Apan, nakahuna-una ako og tubag. Siguro, matagan ka og bata, pinaagi sa ubang babae. Pero Sarah, unsay imong gaisulti?
Abraham, kana mao'y ginabuhat sa mga tao, kung dili sila pwede makaanak. Kuha ang akong ulipon nga si Hagar, ang Ehiptohanon. Magkabata ka sa iya. Ang bata sa iya, magikan sa imong lawas. Ug ang bata, ako usab. Mao kana nga paagi para mahimo kitang pamilya. Si Abraham naminaw sa gisulti sa iyang asawa. Gikuha niya si Hagar, ulipon ni Sarah, ingon nga iyang asawa. Hagar, dalhi ko og gamay nga tubig para ibutang nako sa sabaw. Mabdos ako, kinahanglan magamping ako para sa anak ni Abraham nga ako gisabak. Walay pagtahod nga ulipon. Dili ka magkabata kung dili sa ako. Lakaw, kuhag tubig, karon dayon. Dili, ngano dili ikaw ang mukuha kung dili nimo siya mahatagan og bata, ang maayo nimo buhaton, iandam ang iyang paniudto. Bastos! Tudluan kita kung kinsay amo dinhi o kinsay ulipon. Ang kasamok taliwala nila Sarah ug Hagar nagkagrabe matag adlaw. Hangtod nga si Hagar ni Hawa palayo kang Sarah. Hagar, ulipon ni Sarah. Asa kagikan ug asa ka paingon. Gapalayo ako sa akong amo nga si Sarah. Ayaw kahadlok, Hagar. Balik sa imong amo ug tumanon siya sa tanang butang. Ikaw makabaton og anak nga lalaki ug nganli siyag Ismael. Kay nadunggan sa Dios ang imong paghilak. O Ginoo, ikaw ang Dios nga nakakita kanako. Nakita mo ang akong kinahanglan dinhi nga lugar ug nahibal-an ko ikaw. Mao nga si Hagar ni balik og nagpuyo sa kampo ni Abraham og sa wala madugay siya nanganak og usa ka batang lalaki. Ginganla ni Abraham siya og Ismael og pinalangga niya kini kaayo. Mama, nakabalik na kami. Maayo anak, Gadako si Ismail nga maayong mangangayam. Tanawa iyang dala. salamat anak. Iandam nako ni para panihapon. Ginoo, daghan tuig na ang milabay karon. Sukad mianhi kami dinhi nga yuta. Nahinumduman ko ang una kong pagsimba sa imo dinhi nga altar. Abraham, ako ang pinakagamhanan nga Dios. Gusto ko nga mga buhi ka nga matarong sa akong atubangan. Oo, Ginoo, tumanon ko. Karon, bahin kang Sarah. Siya magkaanak og usa ka lalaki. Sarah, anak nga lalaki? Oo, mahimo siyang inahan sa daghang mga nasod. Ginoo, si Sarah ingon nimo? Gaingnan ko nimo nga ang usa ka babae nga 95 na katuig magkaanak karon og usa ka batang lalaki? Oo, mahitabo gayod ug akong panalanginag maayo ang bata. Apan Ginoo, si Ismael akong anak, sa iya ihatag ang imong panalangin. Abraham, si Sarah imong asawa maghatag sa imo og anak nga lalaki gikan sa iyang sabakan ug nganlan nimo Isaak. Akong tumanon ang akong pakigsaad sa iya ug sa iyang mga kaliwatan sa kahangturan. Nabatian ko usab ang imong handom kang Ismael. Panalanginan ko siya ug mudaghan ang iyang mga kaliwatan apan ang akong pakigsaad para kang Isaak, ang anak nga ihatag ni Sarah kanimo sa usa ka tuig. Lalaki! Napanganak na ang batang lalaki! Lalaki! Abraham, tanawa siya. Ang atong anak gwapo.
Yatagan ako sa Dios og katawanan. Og ang tanan nga makadungog diini, mukatawa gayon sama nako. Isaak, milagro ka. Karon akong masabtan nga walay imposible sa Dios. Si Isaak nagdako og sa dihang miabot na ang adlaw nga siya lutason sa gatas sa iyang nanay. Si Abraham naghatag og dako nga kumbira. Kining adlaw puno og kalipay para kanako tungod kay ang akong anak nga si Isaak dili na bata apan usa na kahamtong nga lalaki. Nagpasalamat ko sa Dios kay iya akong gipanalanginan og gihatagan og duha ka anak nga lalaki. Abraham, tan-awa si Ismael, imong anak kung unsay iyang ginabuhat sa bata. Sara, ayaw kabalaka, gadula lang sila. Dili ko gusto nga ang anak ni Hagar nga ulipon. Adunay bahin sa kabilin sa atong anak. Kinahanglan, pahawaon nimo sila. Sara, pahawaon sila? Apan siya akong anak. O Ginoo, unsay akong buhaton, dili nako mahimong pahawaon ang akong anak si Ismael. Abraham, ayaw kabalaka sa imong anak ug iyang inahan. Lakaw ug sunda ang giingon ni Sara kay akong ampingan sila. Panalanginan ko si Ismael ug akong himuon ang iyang mga kaliwat usa ka bantog nga nasod. Apan akong tumanon ang pakigsaad ko sa imo, pinaagi kang Isaak. Ginoo, tungod kay imong gisulti, akong tumanon. Bisag sakit sa akong kasing-kasing nga sundon ang imong gipangayo, musalig ako kanimo. Mao kini kun nganong gipahawa palayo ni Abraham si Hagar ug iyang anak nga si Ismael. Naghawa sila paingon sa disyerto kung diin tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Apan kang Isaak, ang Dios adunay laing plano. Wala magdugay kundi naay himuon ang Dios nga wala paabutan ni Abraham. Unsay imong ginabuhat pa? Gatanong kog kahoy aron kung tan-aw nako, ako mahinumduman ang tanan nga gihimo sa Dios sa ako ug ang iyang mga saad sa umaabot. Oh, maayo. Pwede ako mutabang? Kaya mo ba bitbiton kanang banga og ibubo ang tubig? Kaya nako. Kana ang bata. Tanawa ma, nagtanom kami kahoy. Aron mahinumduman nato, tanan gibuhat sa Dios tato. Amping lang. Murag bugat ka na. Mama, dako nako, wala nimo nakita? O Isaak, ikaw ang pinakahalangdong gasa nga gihatag sa Dios sa ako. Karon, mabitbit mo ba ang tubig sa tulda para gamito nato paghimog paniudto? Oo, mahimo nako. Abraham, Ania ako, Ginoo. dada si Isaak, ang imong pinakahinigugmang anak, ug muadto kamo sa Moriah didto sa bukid nga akong ipakita sa imo. Ihalad siya para kanako didto. Ingon nga sinunog nga halad. Ginoo, anak nako siya, ug pinaagi kaniya imong tumanon ang imong mga saad. Oo, Abraham, apan ako ang imong Dios. Sa sunod nga adlaw, si Abraham sayo kaayon ni mata. Iyang giandam tanan niyang kinahanglanon sa paghalad. Giuban niya duha ka ulipon og si Isaak iyang anak. Og naglakaw sila paingon sa lugar nga giingon sa Dios sa iya. Naglakaw sila sulod sa tulo ka adlaw hangtod sa halayo. Nakita nila ang bukid Moriah. Kamong duha magpabilin dinhi.
Si Isaac ug ako mosaka didto bukira, simbahon ang Dios, ug mobalik pagkahuman. Papa, Oo anak, nagdala kita og sugnod ug baga para kalayo. Apan asa man ang ihalad nga karnero? Isaac, bililhon kong anak. Ang Dios mooy mohatag kanato og karniro nga ihalad. Isaac, Papa! ang Dios nag-ingon ako kang ihalad. Abraham, Abraham, Ginoo, hunong, aya unsaa ang bata. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak nga akong gihatag kanimo. o Ginoo, ikaw mooy naghatag kanamo sa karniro. Salamat, Ginoo. Salamat sa akong anak. Ikaw, Ginoo ang Diyos. Diyos nga naghatag. Gihatag nimo tanan namong kinahanglan. Papa, gigugma ko ikaw. O gigugma ko ikaw. Abraham, pinaagi niining pagsulay. Nakita ko nga gihigugma mo ako labaw sa tanan. Ipanumpa ko kanimos nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit. Isaad ko kanimo ang tanang nasud sa kalibutan. Panalanginan pinaagi sa imong mga kaliwat ug mahibaw-an nila ako ang Dios. Ang Diyos nagsaad kang Abraham, mga anak mas daghan pa sa mga bituon. Mas daghan pa kaysa balas sa baybay. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham, mga anak ni Abraham, si Abraham ug Sara, pareho mga tigulang apan ni Sali. Gihatag sa Diyos ang anak nga gisaad. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Mga anak Diyos. ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham, mga anak ni Abraham. Mga anak ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Anak ni Abraham ang nagasalig Mga sa anak Diyos. ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham, mga anak ni Abraham. Mga anak Ni Abraham ang nagasalig sa Diyos. Mga anak ni Abraham, mga anak ni Abraham, mga anak ni Abraham.